Si Hesukristo, misyon og persona. Si Jesus nangutana kanila, apan alang kaninyo, kinsa man ako. Si Pedro mitbag, ikaw mao si Kristo ang anak sa Dios nga buhi. Mateo Kapitulo 16, versikulo 15 hangtod 16. Si Tomas mitubag, Ginoo ko og Dios ko. Juan Kapitulo 20, versikulo 28. Si Jesucristo mao ang sentro sa atong pagtuong Kristiyano. Busa siya mao ang kasing-kasing og sentro sa katekesis. Ang unang tuyo nining katekesis mao nga ang mga Pinoy dili lamang masayod kung dili mahiusa og masayod gayud ni Jesucristo. Og masuod gayud ni Jesucristo. Siya lamang ang makaparangat kanato ngadto sa gugma samahan diha sa Espiritu o makapaambit kanato sa kinabuhi sa Santissima Trinidad. Sama sa P7, kining katekesis naghatag agianan sa pagighimamat ni Kristo. Gitumong kini alang sa bag-ong pagsangyaw pinasikad sa wali sa linansa nga Kristo alang kanato mga Pilipino o sa mga taga-Asya. Aron imantala ang katinglahan o makaluwas nga buhat ni Kristo gikan sa apari hangtod sa hulo. Aron pagbag-o sa atong kinabuhi diha ni Kristo Jesus. Aron mahiusa ang tanang butang diha kaniya. Usa kini sa tulo ka uluhan nga mopaila kang Hesukristo kanato karon pinagi sa panudlo, pagsaksi og kinabuhi sa pag-ampo sa katawhan sa Dios, ang simbahang Katoliko. Sa usa ka talandugong higayon sa iyang ministeryo publiko, si Jesus nangutana sa iyang mga tinun-an, alang kaninyo kinsa man ako. Mateo Kapitulo 16, versikulo 15. Ang samang pangutana gitumong usab sa tagsa-tagsa kanato, may talagsaong kining kabililhon kay pinagi sa atong pagtubag, mayla ang atong pagkatao o kahulugan sa atong kinabuhi isip persona, Pilipino o Katoliko. Aron maila nato ang atong kagalingon o ang lawom nga kahulugan sa atong kinabuhi, ang yan pamalandungan nato ang hulagway o kasing-kasing ni Kristo. Kining uluhan magtuki sa misyon ni Jesucristo o si kinsa siya. Ang sunod nga duha ka uluhan maghisgot sa dugukang mga kamatuoran sa misteryo sa Pasko nga gisangyaw diha sa misa. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Isibog tong nasod nga Kristiyano sa silangang Isya, kitang mga Pilipinhon makapasigarbo sa atong pagtuo ni Jesucristo. Ang unang uluhan naghulagway sa Pilipinong Katoliko sumala sa 5 kadagway ni Kristo. Isip anak sa Dios og anak sa tao, Eucharistia, gisakit nga sulugoon, hari og naghimong mga milagro. Uban sa atong debosyon kang Maria, dinhibot natong kabuton ang mas lawom og tiunay nga pagsabot unsay nabuhat ni Jesucristo og kinsa siya. Kini magpaila kanato kinsa si Jesus nga buhi karon og unsa ang atong dugukang bili og panginahanglan isip Pilipino. Unsay atong gihambin isip tinun-an og tinubos ni Kristo. Tulokibon ang tulo ka paghulagway sa mga Pinoy ni Kristo. Una, diha sa Santo Niño, gihulagway ang pagka-inosente, kayano o kamausisahon sa usa ka bata. Samtang nagpakita ang Pilipino siyang pagkamahinangpon og bata, usahay mataligam an hinuon ang dako hingkod nga Kristo og ang makakuhan sa atong pagkatinun-an. Ikaduha, ang paghulagway kang Jesus Nazareno nga nagpasakit, nakadani og mga lubadnong debosyon. Ang hulagway ni Jesus nga nag-antos tungod sa gugma, makahupay sa daghang mga Pinoy diha sa kalisod o kakabus. Apan kung dili kini tugbangan sa dabanhawng Kristo, ang mananaog batok sa sala og sa kamatayon, lagmit mo sangpot ngadto sa usa ka panghuna-una lamang sa kaugalingon og sa bahala na nga panglantaw nga makababag sa gawasnon, inantigong pagtubag sa mga hagit sa inadlawng kinabuhi. Ikatulo, ang larawan sa mahal nga kasing-kasing nga sagad makita diha sa mga jeepney o sa mga tricycles, kansang kalumo og malulot nga panagway, makadani og susamang balatian siyang sumusunod. Ang kinaiya si Pinoy nga ligdong
og mapailubong taliwala sa makalisdanan nanukad di ay diha sa iyang kamakadiyos nun. Apan kinahanglan ilang bigit kining malumong hulad ngadto kang Kristo, isip maluluwas nga mianhi aron pagdalag kahayag dinhi sa kalibutan. Lucas Kapitulo 12, versikulo 49. Kini hudlagway ni Kristo nga naglingkawas kanato og sa atong katilingban, mao ang nakadadigtalag sa among pagtagad sa daghang mga Pinoy karon. Duha ka panghitabo nga nagpatigbabaw diha sa pagsangyaw kang Kristo dinhi sa Pilipinas karon. Una, ang katinglahang pagdagsang sa mga born again o sa mga pundok nga fundamentalista, nagpadayag sa lapad nga pangandoy sa mga Pinoy sa labi pang suod, personal o mabinationg relasyon uban ni Kristo. Ang pisipito, wala magdumili pag-angkon nga ang simbahan na pakya sa daghang higayon sa pagtubag sa espirituhanong kagutom sa katawhan. Kini angay asikasuhon. Ikaduha, ang nagpadayong kabangis diha sa sinukliang hinagiban og ang mapagdagit, kidnapping, nagpaila sa lawom nga singgit sa mga Pinoy alang sa katalimbanong kagawasan. Nangita silag paagi aron gud-ubon ang dili makiangayon og malupigong sistema. Nining kahimtanga, budangop kita kang Kristo, isip simbahan sa mga kabus. Kinahanglan andam kitang Pilipinong Katoliko, pagsunod ni Kristo taliwala sa kakabus og pagdaog-daog aron motunhay ang buhat sa kaluwasan. Una, atong angkunon nga ang tinong pag-ila ni Kristo usa ka taha sa tibuok kinabuhi. Mao kini ang kasinatian sa tanang nagatuo kaniya. Tahas kini sa tibuok kinabuhi, sanglit ang kahibalo may tuwod ni Jesus mo'y pag-ila sa bugtong gibanhaw sa Dios. Buhat Kapitulo 2, versikulo 32. Kinsa nagwagtang sa sala sa kalibutan. Juan Kapitulo 1, versikulo 29. Ang bugtong anak samahan, puno sa grasya o kamatuuran. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Sa tibok kinabuhi usab, tungod kay dihat lamang ni Kristo atong maila ang matuod tang kaugalingon og ang halawom nga kahulugan og tumong sa atong kinabuhi. Ikaduha, ang pag-ila ni Kristo usa ka buhi, makapausab, nagatubo o nagkalawom nga kasinatian. Dili kini lunlun kasayuran lamang o kahanas sa pagbuhat, hinunua ang pag-ila kang Kristo nagkalugag pagsulod o personal nga relasyon tali kaniya. Ang pisipito nagkanayon, ang nagatuo nagpuyo diha ni Kristo o si Kristo diha kaniya. Ang pag-ila kaniya makapabuhi o makaluwas kanato sa paagi ng walilaing relasyon makahimo. Sapagkat tinuod, kadaghanan sa mga Pilipinong Katoliko, nakakat-on bahin ni Jesus sa higayon nga sila gitudluan sa mga pag-ampo samtang bata pa sila. Nahibalo kita nga si Jesus na tao gikan na nga birhin, samtang atong gilitok ang maghimaya ka Maria. Diha sa santos nga misa, din gidala kita sa atong mga ginikanan na serenato ang mga pagtulunan ni Kristo ug ang iyang makatingalahang buhat pinagi sa pagpamati sa Ebanghelyo. Atong gilitok ang krido uban sa tibok katilingban. Ikatulo, ang atong nailhang Hesus mao ang Hesus sa kasaysayan ug ang nabanhawng Kristo sa pagtuo. Kining duha dili mahimong bulagon. Gipasabot ni San Pablo kini sa iyang paghulagway sa Ebanghelyo nga maayong balita may tungod siyang anak nga kaliwat ni David, sumala sa unod, apan nahimong anak sa Dios, sumala sa Espiritu sa kasantos. Pinaagi siyang pagkabanhaw sa maminatay, si Kristo atong Ginoo. Roma Kapitulo 1, versikulo 3 hangtod 4. Ikaapat, ang pag-ila ni Jesus nagkalugan og musund kita kaniya isip usa ka tinun-an. Gipadayag kini sa kaawit kaniadto nga nagkanayon. Ang labawng pagsudong kang Kristo nagkahulagway labawng paghigugma kaniya og labaw pang kasuod sa pagsunod kaniya. Walay tiunay nga pag-ila kang Hesukristo gawa sa personal nga pagsanong siyang pagtulunan og paagi sa kinabuhi. Kinahanglan ubanan kini sa mahigugmaong pag-alagad sa uban diha sa buhing pagtuo. Santiago Kapitulo 2, versikulo 17. Gawas niini usalang kini kataphaw nga kahibalo nga mahanaw inay mulambo. 1 Korinto Kapitulo 8, versikulo 1.
Ang pisipito midason, ang pagtuo nga ipakita sa buhat alang sa kangayan ug gugma, gikinahanglan kaayo dinhi sa Pilipinas. Gikan nining panginahanglan sa pagsunod kang Hesus, aron makailag kaniya pag-ayo, mitumaw ang ikalimang panukarang prinsipyo, nga mailhan nato sa Hesus, pinagi siyang makaluwas nga buhat. Kinigibat-bat diha sa Eucharistikanhong pagpadayag, Ginoo, pinagi sa mong krus og pagkabanhaw, naluwas kami. Ikaw ang manunubos sa kalibutan, sumala ni San Juan. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, apan kinigisulat aron motuo kamo nga si Jesus nga mao ang Misaya, ang anak sa Dios, aron pinagi sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi sa iyang ngalan. Juan Kapitulo 20, versikulo 30-31. Busa midangop kita si Ebanghelyo nga nag-asoy sa mga natudlo og nabuhat ni Jesus, ang anak sa Dios, alang sa kaluwasan samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Ang dili kapulihang paagi sa pagkasayod bahin ni Jesus mao ang Jesus diha sa kasaysayan. Saksi niini ang unang mga tinun-an ni Kristo nga human sa pagkabanhaw mao'y nagmantala nga ang Dios sa atong katigulangan nagahimaya sing adlagad nga si Jesus. Kinsa inyong gisalikway sa tubangan ni Pilato. Buhat Kapitulo 2, versikulo 13. Ingon usab kita mga Pilipinong Katoliko, nakabaton karon og personal nga pagtuo pinagi sa pagsaksi sa Kristohanong katilingban sa kinabuhi ni Jesus diha sa kasaysayan, binuligan og linamdagang kasulatan og sa makanunayong lamdag sa Espiritu Santo diha sa buhing tradisyon sa simbahan. Ang kinabuhi og mga buhat ni Jesus mao'y sukaranan sa atong pagpadayag nga si Jesus mao si Jesus ang Ginoo. Nganong si Jesus man sa kasaysayan, diha sa krido atong gisangyaw nga ang anak sa Dios nanaog gikan sa langit tungod kanato og alang sa atong kaluwasan. Ang kasulatan nagaingon, ang amahan nagpadala siyang anak aron pagluwas sa kalibutan. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 14. Kini nagkalugan una nga ang Dios nagpadala siyang bugtong anak isip bayad sa atong mga sala. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 10. Ikaduha, mianhi siya aron pagpadayag sa gugma sa Dios o makabaton kita kinabuhing Diyos nun pinaagi kaniya. Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Ikatulo, siya atong panig-ingnan sa kasantos. Aron ikaupat, mahimo kitang mga anak nga sinagop sa Dios. Kaduhang Pedro Kapitulo 1, versikulo 4. Sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, si San Agustin nagwali. Siya nga anak sa Dios nahimong anak sa tao alang kaninyo, aron kamo nga mga anak sa tao mahimong mga anak sa Dios, og aron makahatag siya kanato mga maayong butang, miambit siya sa atong mga kasakitan. Human ikapahimutang ang iyang buhat diha sa kahayag og kadulom sa Pilipinas, ang pisipito mipili sa tima, ang dalan ni Jesus. Unya gisundan sa ang tawag ni Jesus karon, aron matukod ang atong Kristohanong kinabuhi isip katilingban sa mga tinun-an, ang simbahan. Ang kalihukan ug pag-alaga ni Jesus gitibuok sa Vaticano II sa pag-ingon, si Jesucristo nagwali sa pulong sa Dios. 1 Kapitulo 3, versikulo 34. Og nagtuman sa buhat sa pagluwas nga gisugo kaniya sa amahan. Iya kining gipadayag pinaagi sa pulong ug buhat, mga timaan ug milagro. Apan labaw sa tanan, pinagi sang kamatayon ug pagabanhaw og sa katapusan sa pagpadala sa Espiritu sa kamaturan. Subay sa Vaticano II ang pisipito, mihulagway ni Kristo nga usa ka propita, pari, hari. Kining ulahana motoki sa pagpangalaga ni Jesus ubos sa duha ka tima, propita ug manluluwas. Ang pagtuki kang Jesus isip hari ipatin-aw diha sa luhan 15. Den si Kristo gipadayag nga sukaranan sa mga buhat nga matarong. Si Jesus isip pari ipahayag sa uluhan, si Jesucristo ang usa ka magpataliwala. Ang taha sa propita naglangkob og tulo ka dagkong gimbuhaton. Una, pagsangyaw sa pulong sa Dios, inubanan og gahom sa panudlo. Ikaduha, pinaagi sa matimaan og mga milagro. Ikatulo, og pagtugyan sa kagalingon sa makasakit og kamatayon gumikan sa pagwali.
Mao kini ang hulagway sa kinabuhi ni Jesus sumala sa giasoy ni San Marcos. Mateo kapitulo 6 bersikulo 15. Si Jesus usa ka propeta nga tumbas ni bisan kinsang propetaha. Marcos kapitulo 6 bersikulo 15. Ang iyang misyon nakapaaghat sa mga Parisiyo sa pagpangitag mga timaan. Marcos kapitulo 8 bersikulo 11. O gipatay nila siya isip mini nga propeta. Marcos kapitulo 14 bersikulo 65. Si Jesus mismo naghisgot siyang nasinati nga pagsalikoy kaniya bisan siyang kaugalingon nga katawhan. Marcos kapitulo 6 bersikulo 4. O gipakasama ang iyang gidangatan didto sa Jerusalem isip kamatayon sa usa ka propeta. Lucas kapitulo 13 bersikulo 33. Apan labaw sa tanan, iyang gipuy-an iyang misyon sa pagkapropeta kay anaaman kaniya ang Espiritu Santo. Sulod sa sinaguga sa Nazaret, iyang gipasibo diha kaniya ang asoy ni Isayas. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, giduhugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Lucas kapitulo 4 bersikulo 8. Dihang ipangutana siya sa mga tinun-an ni Juan, ikaw ba ang gipaabot nga moanhi? Siya mitubag sa pag-ingon, kinutlo ang iya mga binuhatan sa Espiritu. Balik kamo og ibalita ngadto kang Juan, ang inyong nadungog og nakita. Ang buta nakakita, ang bakul nakalakaw, ang sanlahon naayo, ang bungol nakadungog, ang patay nabuhi, og ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Mateo kapitulo 11 bersikulo 4 hangtod 5. Tukiuna to sa lakbit ang matag usa ning tulo ka sangkuanan sa tahas sa usa ka propeta. Ang pulong, ang mga buhat ug ang iyang pagadangatan. Kansang kahulugan na hingpit diha sa pag-alagad ni Jesus. Ang gingharian sa Dios mao'y timang nagaliok diha sa panudlo og pagwali ni Jesus. Usa kini kabuhing timaan sa pagkaanaa sa Dios uban sa iyang katawhan. Alang kang Kristo, kininanukad diha sa karaang tugon din ang katawhan naglaom sa presensya ni Yahweh. Salmo kapitulo 91 bersikulo 1, kapitulo 96 bersikulo 10, kapitulo 97 bersikulo 1, kapitulo 99 bersikulo 1. Kining paglauma naglantaw sa kalahian eschatological sanglit ana apan wala pa mahingpit. Marcos kapitulo 1 bersikulo 14, Mateo kapitulo 4 bersikulo 17. Bisan wala niya tinawa kung unsa kining ginghariana, si Jesus migamit nini aron mapahimutang ang magasa sa kaluwasan pinaagi sa aktibong presensya sa Dios diha sa matag-adlawng kinabuhi siyang katawhan nga gilingkawas niya sa gahom sa dautan o giagda alang sa magugmaong pag-alagad sa isig kaingon. Alang sa mga Pilipinong Kristiyano karon, ang pisipito naghulagway sa gingharian isip gasa sa Dios diha ni Kristo Jesus ingog usa ka tahas ug saad. Gigamit ni Kristo ang mga sugilanon og sambingay aron pagtudlo mahitungod sa gingharian. Gisibo niya kini diha sa kasamtangang panghitabo sa kinabuhi sa mga naminaw kaniya aron pagpaila kanila sa presensya sa Dios. Gipaila ni Jesus ang katawhan nga ang Dios ilang amahan nga nagtawag kanila dili aron mobiya sa ilang pagkatao kung dili hinuon pagbuhat sumala sa tawhanong paningkamot inabagan sa iyang Dios nung presensya. Si Jesus sab may talagsaong paggamit sa pulong amen. Samtang gigamit kini aron pagmatuod sa sulti sa uban, gihimo kini ni Jesus nga pasiuna siyang panudlo. Ang amen ni Jesus nagdalag talagsaong kahiusahan sa pagkatinuod, awtoridad o gahom. Pagkatinuod, sanglit siya nagpadayag, wala ako'y gibuhat sa akong kaugalingon. Nagsulti lamang ako sumala sa gitudlo kanako sa akong amahan. Juan kapitulo 8 bersikulo 26 hangtod 28. Awtoridad, kay lahi sa mga propeta kaniadto, mipahayag siya ubos sa iyang kaugalingong ngalan. Sa pagkatinuod, ako nag-ingon kaninyo. Juan kapitulo 3 bersikulo 3, bersikulo 11, kapitulo 5 bersikulo 19, bersikulo 24. Gipatigbabaw ni Jesus ang iyang pulong labaw kang Moses og sa balaod. Nadungog ninyo nga giingon kaniadto sa inyong mga katigulangan, ako nagaingon kaninyo.
Mateo Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod 48. Gahom, tungod kay si Jesus miangkon nga siya anak sa Dios sa iyang pag-ingon, Aba, Amahan, o giangkon niya ang gahom sa pagpaambit nini sa uban. Gitugyan sa amahan ang tanang buhat ngari kanako, walay nakaila sa anak, gawas amahan, o walay nakaila sa amahan, gawas anak, o kadtong buot sa anak nga makaila sa amahan. Mateo Kapitulo 11, versikulo 27. Ingon niini ang pagsugod sa wali ni San Pedro panahon sa Pentecostes. Mga igsoon kong Israelita, pamati kamo. Sa Jesus nga taga Nazaret, gihatag kanyo sa Dios uban sa mga milagro, kahibulungan og matimaan isip iyang pagmatuod. Kamo na side gayud nga pinaagi kaniya ang Dios mihimo niini taliwala kaninyo. Buhat Kapitulo 2, versikulo 22. Apan dili lamang kutob sa paghimog milagro nga nakabig si Jesus og daghang sumusunod, hinunua nag-alagad siya pinaagi sa pag-ayo nga nagdapit kanila sa pagtuo o pagkatinun-an. Ang kalimbigitan sa pagtuo o pag-ayog mga sakit, gipadayag ni Jesus pinaagi sa daghang mga timaan, pananglit. Una, pag-ayo sa bakol, Marcos Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 12, og sa babay nga gitalinugan, Marcos Kapitulo 5, versikulo 25 hangtod 34. Kaduha, sa pagpabalik sa pananaw ni Bartimaeus, Marcos Kapitulo 10, versikulo 46 hangtod 52, og pagbanhaw sa anak nga babae ni Jairus, Marcos Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod 24, versikulo 35 hangtod 43. Ikatulo, pag-ayo sa sulugoon sa senturyon didto sa Capernaum, Mateo Kapitulo 8, versikulo 5 hangtod 13, og sa anak sa babae sa usa ka inahan nga taga Kanaan, Mateo Kapitulo 15, versikulo 21 hangtod 28. Ikaapat, sa paghinlo sa napulo ka sanlahon, din usa kanila nga taga Samaria maoray nagpasalamat, Lucas Kapitulo 17, versikulo 11 hangtod 19. Nining tanan ang tugo ni Kristo usara, ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Lakaw sa klinaw, Lucas Kapitulo 7, versikulo 50. Lahi ang nahitabo didto siyang lungsod sa Nazaret, dinulay na himong milagro sa Jesus tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Marcos Kapitulo 6, versikulo 5 hangtod 6. Ang pagtuo nga gidayeg ni Jesus dili pagtuo ni adtong nagpakaron ingnon nga sila maayo sama sa mga eskriba og pariseo. Kung dili ni adtong miangkon nga sila dili hingpit, walay katakos og bukas sa pagdawat sa way bayad nga gasa sa gugma. Sa way bayad nga gasa sa gugma sa Dios diha sa makaalim nga presensya ni Kristo. Ang pagtuo mao ang pagpaubos sa kaugalingon og pag-ila sa panginahanglan mudangop sa way bayad nga gasa sa gugma ni Kristo nga makabuhi og makaalim. Mao kini ang pagtuo nga makaluwas sanglit nag-ambit sa mismong gahom sa Dios sulod sa atong inadlawng kinabuhi. Apan ibabaw nining bukas nga pagdawat, ang pagtuo nga gidayeg na Jesus nagkulugan usab sa pagkatinun-an, usa ka hugtanom pagsunod. Ang matag usa gitawag sa pagpuyo sa gasa sa kinabuhi sumala sa paagi ni Kristo sa tanang higayon sa matag adlaw. Kini mao ang taas nga gipangayo sa matag magtutuo. Ang matag usa may misyon sama sa kang Kristo gikan sa amahan. Ang personal nga pag-ila diay kang Kristo mao ang paghatag kahulugan sa atong kinabuhi ubos sa mas dako nga pagsud-ong sa gingharian sa Dios, ang atong paghiusa uban sa Dios. Gawa sa pag-ayo sa mga sakit, si Kristo nakit-an sab nga nakigsalog pangaon sa katawhan. Nagpasaylo sa mga makasasala og nagtagad sa mga kubrador sa buhis og sa mga sinalikway sa katalingban. Marcos Kapitulo 2, versikulo 15 hangtod 17. Kini nakapasigmuyo sa mga konserbatibo sa iyang panahon. Ang pakigsalo ni Jesus timaan sa iyang kinatibuk ang misyon og mensahe sa pagdala sa tanan ngadto sa gingharian sa iyang amahan. Wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kun dili sa mga makasasala. Marcos Kapitulo 2, versikulo 17. Anino kini sa way katapusang piging sa gingharian sa Dios, dindaghang mga bot gikan sa silakan o kasadpan, samtang ang unang mga dinapit
ilabog hinuon ngadto sa kangitngitan. Mateo Kapitulo 8, versikulo 11 hangtod 12. Ang bilin nining pakigsalo ni Jesus sa Kanaanan, gilig-on sa duha ka butang. Ang unang talag sa umbili nga gihambin sa unang mga tinun-an, mao ang pagsaulog sa pagpikas-pikas sa pan. Lucas Kapitulo 24, versikulo 35. Buhat Kapitulo 2, versikulo 46. Sibo kini sa kiniyan Jesus. Ang ikaduha, mao ang amahan namo nga iyang gitudlo sa mga tinun-an. Nagsumada kini sa pag-alaga ni Kristo sa mga pulong Aba, Tatay, gingharian, tinapay, pasaylo o katapusang pagsulay. Kini nagapunting sa usa ka salusalo ug labaw pa. Dili lamang tinuyo nga panagtigom kunili koinonia ang makausab nga panag-usa diha sa pagsulog nato sa Eucharistia isip sakop sa lawas ni Kristo. Sa katapusan, anya kita sa ikatulong sangkuanan sa taha sa pagkapropita, ang pagkamartir, nagpasidaan si Jesus niini. Lucas Kapitulo 13, versikulo 33 hangtod 34. Labot pa, saksi ani si Juan nga magbubunyag. Si Jesus mismo gipasinginlan nga nagpasipala sa Dios kay nagpasaylog mga sala og naghingilig mga yawa sa gahom ni Beelzebul. Marcos Kapitulo 3, versikulo 22. Si Jesus kanunay gisaway sa kadagkuan sa mga Hudiyo, tungod kay iyang gisupak ang ilang paagi sa pagtuman sa buluhaton sa reliyon, ilabi na sa adlong igpapahulay og sa templo. Si Jesus miangkon adunay say katungod sa adlong igpapahulay. Marcos Kapitulo 2, versikulo 28, Lucas Kapitulo 6, versikulo 5. O gihagit ang ilang hagipot nga pagsabot sa balaod. Lucas Kapitulo 13, versikulo 10 hangtod 17, Kapitulo 14, versikulo 1 hangtod 6. Ingon man nagpakita sa gahom sa pagpagawas sa mga nagbaligyaay sulod sa templo. 1 Kapitulo 2, versikulo 13 hangtod 22. Labaw pa sa usa ka propeta, si Jesus gipailan ng daan nga usa ka manluluwas, manunubos, bisan sa wala pa siya matao. Hingalan mo siya Jesus, kay iyang luwason ang mga tao sa ilang mga sala. Mateo Kapitulo 1, versikulo 21. Ang ngalan Jesus, naghalugan, Diyos mangluluwas. Karong panahona, kusog ang pagkabig sa mga Pinoy ngadto kang Kristo isip personal nga manluluwas. Kinsa mitugyan siyang kinabuhi alang kanako. Galatia Kapitulo 2, versikulo 20. Diha sa Eucharistia atong gimantala, Ginoo, pinagi sa imong krus og pagkabanhaw, giluwas mo kami. Ikaw ang manunubos sa kalibutan. Sa ingon niini ang kasulatan ug ang liturhiya nagadapit kanato sa pagsud-ong kang Kristo diha sa iyang buhat sa pangluwas. Apan taliwala sa mga inhustisya, kabangis og dili makaturunganong pag-antos dinhi sa kalibutan, unsa naman ang pagkamanluluwas ni Kristo? Gikan sa unsa man kita luwason ni Kristo? Alang sa tubag nga mapuslanon, duha ka mahinungdanong kaayong butang ang atong tukion. Una, si Kristo muluwas, pinagi sa pagluka sa espirituhanong gamot sa dautan nga atong nasinati karon. Ang sala, gumikan sa pagkamapitason sa tao o siyang kinaugalingong panghuna-una ug buhat at tubangan sa Dios o sa isig ka tao. Ang pagkaulit, makapaulipon, kinsa kadtong nagpuyo diha sa sala, ulipon sa sala. Busa kung iliwas kamo sa anak, gawas nun guide kamo. Juan Kapitulo 8, versikulo 34 hangtod 36. Ikaduha, ang kaluwasan nga gidaog ni Kristo alang kanato, wala pa matapos, kinahanglan kining dawaton, puy-an og bansayon. Giluwas kita ni Kristo aron mahimong gawas nun, busa pagmalig-on og ayaw padaog sa yugo sa kaulipnan. Gitawag kamo aron mahimong gawas nun, dili kagawasan aron magpatuyang sa tinguha sa lawas, hinunua pag-alagaray kamo uban sa gugma. Galatia Kapitulo 5, versikulo 1, versikulo 13. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 6 hangtod 10. Ang kaluwasan nga gibuhat ni Kristo diha sa iyang paskuhanong misteryo, hisgutan pag-ayo sa sunod nga duha ka uluhan. Dinhi atong idaklit saysay, ang buhat ni Jesus isip manluluwas, pinaagi sa tulo ka sangkuanan sa Kristohanong kaluwasan sumala sa kasulatan. Ang mga Pinoy karon nangitag kagawasan. Una, gikan sa gahom sa dautan
nga nagalibot sa kalibutan. Ikaduha, gikan sa makapaulipon og madaog-daogong gahom sa natad sa panalapi sa katalimbang politika. Og ikatulo, gikan sa dili masabot og way kahulugan nga kinabuhi. Sila gitagsatag sa pagluwas ni Kristo. Naila si Kristo sa iyang paghingilin sa mga yawa. Unsay tuyo nimo kanamo Jesus nga Nazaretnon? Mian hibikaw aron paglaglag kanamo? Nahibalo ako, kinsa ka? Ang balaan gikan sa Dios. Marcos Kapitulo 1, versikulo 24. Ang pagkatinubos, nagkahulugan og bag-ong kinabuhi, diha ni Kristo. Ang anak kang Kristo bag-o nang binuhat. Kuduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 17. Ang Diyos naghatag kanyang bag-ong kinabuhi uban ni Kristo. Gibugto niya ang talikala nga nagbugkos kanato uban sa tanang gipangangko niini. Gilabni kini o gilansang sa krus. Sa ingon, gibuntog sa Dios ang mga prinsipado o ang mga kagahuman. Gipakaunlawan sila at tubangan sa tanan o giguyod nga binilanggo. Midaog siya diha ni Kristo. Kulusa, Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 15. Apan ang pakigbugno batok sa daotang espiritu, nagapadayon og busa si San Pedro, nagpasidaan kanato. Pagmaligdong og pagbantay kamo, kay ang kaaway, ang panulay, naghana sama sa liyon, nangitag tukbunon, sukol uban sa kalig-on sa pagtuo. Ang Diyos sa tanang grasya, kinsa nagtawag kaninyo sa pag-ambit sa walay kinatubang himaya ni Kristo. Siya mismo, mupasig-uli, mudason, mulig-on, o mupabarog ni adtong na nag-antos sa kasamtangan. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 8 hangtod 10. Ang kagawasan nga hinatabo sa Exodus sa daang tugon, mo'y hulad sa kaluwasan nga gibuhat ni Kristo isip bag-ong Moises, nagtuloy sa bag-ong hanay sa mga bili, aron paguba sa makatalingbanong sistema sa panglupig sa iyang panahon. Lucas Kapitulo 16, versikulo 14 hangtod 15. Apan giunsa ni Jesus paghimo niini? Una, yang gibutyag ang makapaulipong makadaot nga gahom sa bahandi. Yang gitudlo nga mas maayo ang paghatag kaysa pagpangayo, pag-ambit kaysa pagtipig. Lucas Kapitulo 6, versikulo 29 hangtod 30, Kapitulo 14, versikulo 13 hangtod 14, Buhat Kapitulo 20, versikulo 35. Alang kang Isus, ang yawi sa kagawasang ekonomikanhon duruha. Una, ang pagpalingkawa sa tawhanong kasing-kasing gikan sa kadawo ug kahakog. Ikaduha, pagdasig kanila sa pagtahod sa uban, sa pagkamahuna-hunaon o pagkamaluluyon sa mga nanginahanglan o malipayang manghatag sa mga anaa sa kawadon. Ikaduha, gitudlo ni Jesus nga kun ang gahom dili ipasubay sa pag-alagaray, mahimong makaulipon o madaog-daogon. Ang buot nga mahimong dako diha kaninyo, kinahanglan nga mainyong sulugoon. Marcos Kapitulo 10, versikulo 42 hangtod 45. Ang gugma bitaw mo'y gahom nga maghimo sa mga tao nga gawas nun. Ikatulo, gilingkawas ni Jesus ang iyang mga sumusunod sa katalimbanong pagminaot nga naglibot kanila. Mo'y nahimong batasan ang pagpalabig hangad og tagad sa mga dato og makinaadmanon, samtang gihikling ang mga langyaw, kababayin-an, mga makasasala og mga sinalikway sa katilingban. Nagtudlo siya sa pag-atiman sa mga timawa sa gingharian. Mateo Kapitulo 18, versikulo 10. Sa katapusan, giluwas sila ni Jesus sa iyang panahon, gikan sa taphaw o hagipod nga pagtuman sa balaod o pag-awhag kanila sa pagpuyo hinuon niini sumala siyang hustong diwa og bili. Pagkalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod o mga parisyo, mga tigpakaron ingnon, wala mo malimot sa mga lamas sama sa herbabuyna, sa anis o sa kaningag, dihang nagbayad kamo sa ikapulo nga bahin? Apan wala niyo tumana ang labing mahinungdanong bahin sa balaod, sama sa ustisya, kaluoy o katarong. Kiniunta ang iyong pagabuhaton sa walay pagsalikway sa uban, mga giya nga buta, inyong salaon ang lamok, apan lamyon ang kamilyo. Mateo Kapitulo 23, versikulo 23. Si Jesus miluwas isip butyag sa amahan. Si Jesus misad sa iyang mga tinunan, kung magpuyo kamo sa akong mga pulong, mahimo kamong tinuod kong mga tinunan,
Unya masayad kamo sa kamaturan, og ang kamaturan maghatag kanyog kagawasan. 1 Kapitulo 8, versikulo 31. Ang iyang pagtulunan makaluwas sanglit, naghatag kinig kahulugan og bilis sa kinabuhi. Nga magwagtang sa kangit-ngit, nga way kahibalo og saway paglaom. Si Jesus mingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili maglakaw sa kangit-ngit, hinunua siya makabatog kahayag sa kinabuhi. 1 Kapitulo 8, versikulo 12. Miyanhi ako sa kalibutan, isip iyang kahayag, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit. 1 Kapitulo 12, versikulo 40. Pinasikad sa kasulatan unsa may atong ikatubag sa pangutana ni Jesus, alang kaninyo kinsa man ako. Marcos Kapitulo 8, versikulo 29. Mahimong atong sundon ang tubag ni San Pedro, ikaw mao si Kristo. Atong ipadayag nga si Jesus nga Nazaretnon, usa ka Mesiyas nga gitagna sa mga propita. Buhat Kapitulo 2, versikulo 29 hangtod 32. Dinihugan sa Espiritu Santo, isip propita, pari ug hari. Buhat Kapitulo 10, versikulo 38. Gipadala siya sa Diyos aron pagtubos sa kalibutan latas sa tanang panahon. Sa pagtuman sa mga misyon, kinsa man gyud si Jesus. Sa iyang nabuhat, ato ba siyang mailhan? Ang kasulatan ng hisgot og tulo ka kamatuoran nga anaa ni Jesus. Siya ang tinuod nga tao og tinuod nga Dios apan usa ra ka persona.